Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Live na sa ta partner. Salamat sa Dios. Hallelujah. Amen. Dalaygon gayod ang Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Oh, magbati na sad ta sa ato ang mga live viewers. Hallelujah. Amen. Praise God. Salamat sa Dios ganian natad sa atong Facebook Live, sa atong tulumanon nga naandan ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta kamong tanan? Man mininyo ikita ato ang inyong taadlaw nga Lunes tungod sa kakulian, no? Ug nagpasalamat kami sa Dios sa iyang paghatag kanato nining panahon na. Sa panahon nga diin mag-usa na usab kita nining pagkaon nga madili madunoton. Amen. Ang among kanunay nga pag-ampo nga kamong tanan ana sa maayong kahimtang bisan asa kamong dapita nining yuta nga gimugna sa Dios. Hallelujah. Og atong mation silang tanan sa maayong kabuntagon sa tibok Asia. Ilabi na sa atong nasudnon nga Pilipinhon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Og diri sa uban nga dapit sa Cambodia, sa Japan, no, sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan nasa nagkalain-laing dapit sa Asia. Sa Singapore, sa Taiwan, sa China, no, sa Malaysia, og sa tanang dapit, sabay na hinumduman ninyo sa Korea, no, ng atong mga kaigsunan, ng atong mga OFW sa diing din nga dapit sa kalibutan, labi na sa ato ang inunta, singan ani, Europa, no. Salamat sa Ginoo na sa tayong mga kaigsoonan din na ang atong mga naandan nga sila nagapamati gayon. O sa Germany, sa Amsterdam, sa New Zealand, hallelujah, diya sa dibuok Middle East. At sa silang batiyon ang atong mga kaigsoonan o nga OFW, ang atong mga banggiitan o mga uliran, mga kugihan, hallelujah. Na mga OFW, ang among mga pangindahay nga kamong tanan anaas sa maayong kamot nga bisan sa gilayon ninyong dapit gilayon sa inyong aminal sa kinabuhi nagapadayon kamo sa pagpaningkamot ug pagpaninguha para makatabang sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Amen. Sa tanang dapit din sa Amerika so, sa North, South, East o gang West, maayong kapunon. Hallelujah. Maayong gabi sa Europa. Maayong gabi sa Middle East. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no? Amen, amen. O sa di pa kita mo ato sa unahan, ato na sang ihatag ang panahon sa ato ang kapartner aron kung unsay naa sa iyang kasing-kasing. Praise the Lord. Ngayon ikapasuko. Praise God. Praise God. Kumusta? Kumusta ug maayong hapon sa tanan, adlaw nga Webes. Itcha disyo tsyo sa atong bulan sa Mayo. O ganyan nasab kita nining atong live Facebook, ang kamatuoran sa Biblia. Kay din nining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran o salapi. Kaluwasan magdalakan nato ngadto sa gingarian sa langit. Mga kaigsiunan, mga kigalaan, sa ngalan sa atong buhi, gamhanan nga Diyos nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas biti Canapi, makikauban na sab kaninyo, sulod sa usaka takna. Apan sa dili pa kitang padayon sa unahan mga kigsuunan, mag-ampo una kita. O yara pa sa kaya. Amahan na mo nga nasa langit, nag-ampo kami, alang ni ining imong mga katawhan, sa nagkalain-lain na dapit sa tibuok kalibutan, diin. Masayod sa filas, ay imong kabubuton, kung unsang imong, buhaton nga to kanila, huwag salamat sa tanan nga pabor nga imong gihatag ato sa atong mga kaigsuunan nga naminaw karon. Huwag salamat, magpasalamat sa Miss Ginoo, salamat sa mi kanimo Ginoo na ikaw nagauban o nagahatag ka namo kay gayunan sa pagsibya nining maayong balita. Aron usab adunay mga kalag nga ma lahat sa imong tilan.
malay dalas ngadto sa imong tiilan. Yes. Mga kaigsunan, akong yatag ang panahon ngadto sa kong kapikas. Biti kanapi. Praise Amen. God. Amen. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo, no. Tinudig ka na kay kining ato ang pagpamuha dili kini ato nga inat nga ato rani. Kundi sumala kini sa gibug-aton sa atong kasing-kasing. Amen. Sumala sa pasyon nga gihatag kanato sa Dios, no. Mao na makahimo kita niini, gawas kon ang Dios may magpamuhat sa atong taliwala. May tabo gayud ang buhat ipabuhat sa Dios. Amen. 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 Sa ngalan sa atong Ginoo Kristo. Busa mag ato sang i-greet, no, ang tanan nga naa sa luyo sa screen, di pa man ta makita kinsay naa nang pa nagpamati ini atong tulumanon. Ang kamaturan sa Biblia apan ang among mga pag-ampo sa kanunay nga kamong tanan anaa sa maayong kahimtang. Amen. Salamat partner sa imong mapag-ampo alang sa tanan, no. E nagatuok kita nga ang Dios magapaluyo gayon diya sa ato ang ingnon pagabuhaton ug sa tanan nga namati kanato. Tungod kay mao kini ang gusto sa Dios nga ato kining ipadayag hangtod nga dili pa siya mo balik. Amen. Kay dili kita mo undang ang buot sa Dios nga ato gikining ipas isang yaw bisan asang dapita sa tibuok kalibutan. Amen. Praise God. Una pa salamat kita niining maong teknolohiya nga gihimo sa Dios tungod kay kung wala kining maong teknolohiya dili kita makahimo niini. Amen. Walay dili ni sama sa unang panahon, no, sa unang panahon kinahanglan mag house to house kita. Karon na yung mga teknolohiya nga gitugutan sa Dios aron ining maayong balita ato kaning ikapadangat ngadto sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Amen. Mahimong wala ka pa masayod niini apan karon makita na nimo o mabati na nimo kay daghan na kaayo ang gipanggamit sa Dios dili kay kami may naga buot niini kundi kabubuton kini sa Dios. Salamat sa Ginoo. Amen. Musa niini kabuntagon sa di pa kita mo ato sa unahan ang ato sa dadon sa pag-ampo ang mapulong atong pag-asawaan. Amen. Praise God. Salamat o Diyos Amahan sa mga pulong ay mong giandam ka na mo nining adlawa. Tabangi kami o Diyos ang imong kaalam kay balog panabot mana ka na mo. Tuguti o Diyos na imong balang espiritu magpadayag sa imong gamahan ang mga buhat. O Diyos sa imong grasya gugma o kaluoy nga ikaw may maipadayag o dili kami. Gamita lang kami ang imong mga bakanting panudlanan o ang imong tigpamaba. Apan ang among mapag-ampo nga ikaw Ginoo makigsulti sa matag kasing-kasing sa imong mga katawan nga nasa kasibot sa pagpamati nining imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo o siliuhi ang matagdapit nga diin anaa sa pagpamati nining imong mga balaan nga mga pulong nga diin diya sa ilang makasing-kasing isulat mo kini sa among malinpatakan o Diyos isilsil mo kini na dili kami ginumay kalimot kung dili diya sa among mga ngabil amo kining pagalitukon pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Jesus nga diin kaming tanan nga naghatag na kabaton ni ini o Diyos amo gayud kining matilawan sumala sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus Kristo kini among ipangayog ipasalamatan o magamit alang sa imong kausa karon ug hangtod sa kanturan. Amen ug amen ug amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Dalaygon kagayod Ginoo ang isama kanimo. Hallelujah. O salamat sa Ginoo atong isa to at atong anak si Win Smith. Salamat sa Ginoo anak ko sa imong pagpamati ang Dios magapanalangin kanimo. Ug ay mo kalimot sa pag-share nining atong inyong talay Facebook no kay sa inyong pag-share daw sama na usab kamo nakapanlakaw aron mamunga sad mo ug bunga nga mulungtad. Amen. Mo ni ang gusto sa ama sa amahan kanatong tanan nga gitawag alang sa iyang kausa. Ug niini makapangayo kita sa bisan unsa sa amahan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Mo ni gingon niya sa John chapter 15 verse 16. Busa niini makigsunan ang atong tema niining kabuntagon atong gipanguluhan og heart desire risk, no? Ang heart disease risk and prevention. Ato pa. Unsa kuno ang kasing-kasing kuno nga ingnon ta? Ang ato kunong risgo sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga masakiton, risgo, no? Apan yatagan kita sa Ginoo og pamaagi nga ato kining malikayan.
Amen. Praise God. Hallelujah. Ato kining tun-an tungod kay sa kasagaran karon ilabi na dinhi sa Amerika, tagaan gyud ang pagtagad sa mga doktor, ilabi na ang mga masakiton og kasing-kasing. Tagaan gyud na og ingnon ta dakong pagtagad bisan gamay ra nga sakit, ila gyud kang atimanon kay ngano ang taong masakiton dili gayud ingnon ta maayo, no. Dili maayo sa usa ka tawo nga masakiton kun dili ang tao nga masakiton, dali rang maluya. So, ang ato ang kasing-kasing. Kung masakiton ang atong kasing-kasing, risgo kini. Og niini, yatagan kita sa Ginoo sa ingnon tapa maagi nga dili kita magmasakiton. Amen. So, ato kining ipuko sa nga atong huna-huna, no nga, ang Biblia, nagatudlo ka nato. Dili lamang kay ang atong gitudlo niya ang maayong balita, ang kaluwasan, kundi dili gitudlo sad niya nga ang atong kasing-kasing dili magmasakiton. No, gitudloan sad ta niya nga atong ampingan, no? Kay ang pag-amping sama ra sa pag-amping usab sa atong kaluwasan. Kung giampingan ta sa Ginoo sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw, o gampingan sa natong kaluwasan ngayang giandam ka nato, ngayang nga ato nang giila si Jesus nga atong ginog manuluwas, ampingan usab natong atong kasing-kasing. Matod pa sa libro, sa panultihon, atong basahon ng atong libro, maabli kita sa atong mga Biblia, atong kinintagaan o pagtagad ng atong Biblia, di nato pakatulgo ng atong mga Biblia, atong kiningablihan, kaya diya nini, makabaton kita og lamdag, no? Malamdagan kita pinaagi sa mga pulong atong pag-aambitan. Matod pa diyan sa bersikulo 23 kapitulo 4 sa libro sa panultihon. Unsay giingon sa atong mga Biblia? Haleluya. Matod pa niya diha, be careful how you think your life is shaped by your thoughts, no? Ang imong mga huna-huna mo'y tinubdan sa kinabuhi busa, bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Sumala pa sa pulong sa Biblia kon ato ang ingon ta tagaan kini og maayong luna sa atong kasing-kasing, be careful how you think. Sa ato pa, ato kunong ampingan ng atong panghuna-huna, no? Kay diha, mao kini ang mag-ship, mao kini mo purma, no? Mao mo purma. Be careful how do you think, kay ang imong kinabuhi, diha sa imong panguna-una, mao kini mo purma. Ato pa, kay siya man ang tinubdan sa kinabuhi, busa bantayan nato, ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ato pa, wala kita suguha sa Ginoo sa pag-amping sa atong bahandi, ngining kinabuhi, ah. Ngano man. Kaya bahandi nining kinabuhi, ah, mahanaw raman. No? Mahanaw raman ka ng bahandi nining kinabuhi, ah. Og dili kinimulungtad. Apa nang iyang gingon ka natong atong ampingan. Kung si atong ampingan. No? Gituduan kita niya sa pag-amping sa atong panguna-huna. Kay mao kanay magdumala sa atong pagkinabuhi. Og diri kay mao man kanay magdumala sa atong kinabuhi, ikinahanglan nato nga i-refresh kanunay ang atong panghuna-huna. Kanunay natong priskuho ng atong panghuna-huna. Inahanglan ato gayong hatagan og ingnon ta kalinaw pinaagi sa pagpangaliya sa Ginoo, pag-ampo sa Ginoo. Na diin hatagan kita niya og kalinaw. No. Diri sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 7 ug 8 nagingon siya diya, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna. Sa ato pa, kung ang atot kanang ampingan ng atong kasing-kasing, no, aron na dili kita dili kini mahimutang sa risgo, sa ato pa, ano natong atong panguna-huna? Kaya diya sa atong panguna-huna, diya magikan
ang tanan nga diin musulod ka na sa atong dughan. O kung ang atong una-una walay kalinaw, mao kanay musulod sa imong kasing-kasing. O ginigsulod sa imong kasing-kasing, muna'y gamiton sa yawa aron kita atakihon, no? Kasagaran sa mga nagkalain-lain nga mga ingnunta, sirkumstansya nga dili nato control. Amen? Diri naingon siya, og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o guna-una diya sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sato pa? Ang atong pagkahiusa kang Kristo Jesus may dakong kalamutan na makabaton kita o ingnunta kalinaw. Amen. Maayong hapon ni mo diya, Exxon Selvia. Salamat sa imong pagpamati. O magandang hapon sa iyo diyan, Kabsa Tribika. Salamat sa inyong paminaw. Salamat sa inyong pakikinig. Sana maintindihan nyo kahit papano. Salamat sa Panginoon. Praise the Lord. God bless us all. Okay, so huwag niyong kalimutan i-share ito ha, para naman kahit papano meron ding makakarinig. At ang lahat ng makarinig, sana kahit isa. Kasi ang Panginoon di naman naghanap ng marami, no? Anyway, kung marami, mas maganda. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salamat kayo, tinood. Hallelujah. Now, the Lord will take away from you, no? Kuhaon niya, tanggalon niya, tatanggalin niya ang lahat ng nasa puso at sa isip mo na hindi nakakabuti sa puso mo. Kasi dito sa puso natin, papasok yung masasamang isip. Galing sa isipan, pupunta yung diretso sa iyong puso. Kaya nga, ang Panginoon, meron siyang promise, no? Meron siyang promise na pag tayo sumamba sa Kanya, naasay promise, naasay saad na kung kita mo simba kaniya sa Espiritus kamaturan, kuhaon niya ang tanang sakit nga naa sa atong taliwala, no? If you will serve the Lord, if you will worship the Lord in spirit and in truth, He will take all the sickness in our midst, no? Di ta niya tagaan og sakit diya sa atong taliwala. Nganuman, kay saad na niya. It is His promise, no? Sa Exodus 23, nga ito na mabasa, kung tanawin sa Exodus 23. Let us go to Exodus, Book of Exodus. Sa Exodus 23, matod pa niya diha. 25, if you worship me, the Lord your God, I will bless you with food and water, and take away all your sicknesses. No? Ingon siya diya. Simbaha ako ninyos nga inyong Diyos, o gatagan ko kamo pagkaon, o tubig, o ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Now, kanang tanang sakit ngayang kwaon sa atong taliwala, no? Apil na ni Ana ang atong kasing-kasing, nga diyan hinluan niya kini. He will cleanse our heart, no? With all the sickness and disease. Kaya diya, gikan sa atong una-una, mato na sa atong heart, then from our heart, mo na masakit kita, no? Now, there is three reason, nga naman ang imong heart, maoy mahinungdanon. There are three reason why God, no? Why God teach us, no? That our heart is the, what we call this, the important in our body, no? Ngano ang atong heart mo ay pinaka-importante? Bakit ang ating pusong pinaka-importante sa ating katawan? No? Dahil dyan, pumapasok ang lahat na galing sa ating isipan. Amen? Number one reason is, sa atong kasing-kasing, it is the essence of who you are. Our heart is the essence of who you are. No? Diya siya, it is the authentic self. Diya ang tinuod gikan. Diya, nandyan galing kung sino ka. No? Diyan ang totoong rason kung sino ka. It is the essence of who you are. No?
your heart. And it is all your it is the care of your being, no? Kung unsao ni mo ang imong inguntang, ang imong kaugalingon, kung diin ka, kung unsa ka nga pagkatao, diagikan sa imong kasing-kasing. Kay diri sa imong kasing-kasing, ana diya ni mo mag-agi ang imong panulti, ang imong pagpanulti, no? The way you talk, the way you speak, the way you, unsao ni mong tanan, na diya magakikan sa imong heart. It is all your dreams come from. No, diya magikan ang imong damgo, no? Diagikan ang imuhang damgo, ang imong desire, ang imong inunta, ang imong passion ni ining kinabuhia. It comes from your heart, no? In that point, mona, it is the part of contact with God, no? Mona, nga diha ni mo makita, kung ano man, nga kinanglan, we have to take care of our heart. Why God teach us to take care of our heart, no? Why God teach us how to give importance of our heart? Kay gusto niya ng atong kasing-kasing hinlo, no? Gusto niya i-cleanse ang atong kasing-kasing, ibabago atong una-una parang atong kasing-kasing hinlo, then we can go on this life. Kay mao ni ang wellspring. Number two is because it is the heart. It is your heart. The source of everything, no? The source of everything you do. In your heart, diya magikan sa imong kasing-kasing, diya magikan ang tanang butang na imong pag-abuhaton. No? Solomon says, it is the wellspring of life. No? O naningon siya nga, it is the source mo to, atong gibasa ka ganina sa Proverbs 4:23. No? Ingon si Solomon diya, Solomon says, di will, Hallelujah. Matod pa niya. Verse 21. We will begin in that 21. Never let, matod pa niya, never let them get away from you. Remember them and keep them in your heart. Sa ito pa, kung ang kasuguan sa Ginoo, the Word of God, if the Word of God will come into your heart, matod pa niya, never let them get away from you. Get away. Sa ito pa, ayaw ipawagtang diha nimo. Ayaw wagtanga diha nimo. And remember them that and keep them in your heart. No? Because in our heart, it is the source where our words come from. No? Ang atong mga buhat, atong pinulungan, no? Ang atong passion, no? Ang atong dreams, ang atong desire, it comes from our heart. And it connects with God. No? Sa ito pa mo, ang importante ni siya na naatay pag-amping sa atong kasing-kasing. Mo nang gitagaan kita sa Ginoo og pamaagi how to prevent ngang atong heart will not have disease, no. Mo nang di siya gusto nga masakit ang atong kasing-kasing. Now, so niya nata sa ikaduha, no. So manto atong gibasa, and your heart in your heart overflows unto your thoughts, words and action. O na kinanglan nato nga tan-aon gyud nato nga ang atong kasing-kasing wala sa mga ingnon ta mga dautan nga nauna kay aron ang atong kasing-kasing dili mapuno sa mga poison or toxic nga mga butang, mga basura nga mga butang, no. Kay kun atong nauna puno sa stuffs kanang mga garbage, muadto na sa atong kasing-kasing, then after that our heart will be sick. No? Muna, diya nga. Number three, because our heart is under attack, pirmi na siya sa kaaway. No? Our heart, because our heart is under constant attack by our enemy. And what is that enemy? No? And what is that enemy? Sometimes, all kinds of weapons, no? Of our enemy will attack on our heart. Ano man? Kaysa circumstances nga di nato makontrol, no? It will lead us to disappointment. It will lead us to discouragement and even disillusionment, no? Kung ang atong kasing-kasing puno na sa basura,
Uno sa mga butang nga walay una walay dili nagikan sa atong una-una nga mga bati, mga tugsik, makahilo, makadaot. So ang itabo sa atong kasing-kasing, masakito na kita din. Ma-disappoint na ta, di nataganahan mo kaon, di nataganahan mabuhi, di nataganahan mo lihok, no, ma-discourage na ta, di nataganahan mo lakaw, di nataganahan mo trabaho, no. Di nata, ang tanan, dili nataganahan. O niya, hantod nga, madismaya na lang kita, no. Now, sa to pa, sa niining mga itabua, kinahanglan gayon nga, may tabo na gali na, unsa ni may tabo na to, mukwit na ta. Matintal na ta sa pagkwit, mahunong na ta sa mga maayong buhaton na to. No? Di na ta kalakaw. So, mawalk out na ta sa tanan ng mga aktibidades na to, labi na kung kita ginagamit sa Ginoo. No? Sama tong Lunes, wa ko ka online, wa mi ka live, kaya gi-attack ikos kaaway. No? Giubo ko since atong last Sunday, I could remember last two weeks ago. We went to the church kay naatay trabaho nga. Gusto ko ta makatabang, bisa na lang manghugas og plato, no? O bisa na lang manghinlo. But then, noon sinetabo pagka Domingo, pagka Sabado ana, I went home early kay naami wali sa radio at 7 o'clock, but to prepare, siyempre na kay allowance, no? So we went home, and then when I went home, it was really hot, no? Pertig yung inita sa panahon. Mainit, masyadong mainit, kaya hindi siguro ako, hindi ako kasi nabihasa na lumabas ng mainit, at saka pagpasok mo para naman atong, akong milyonaryo, ano? Pero sa Pilipinas, sanay naman tayo. But dito, dahil lagi kang nasa lilim o sa ilalim ng bahay, kaya hindi mo na ipapractice na yung under the sun. So, wala na ako sa init palagi. Kaya, nung paglabas namin nung Sabado, ng Linggo na umuwi ako ng Sabado ng hapon, matapos kaming mag-preach sa radio, I was really, para na akong, ano, meron na akong nararamdaman na pangit. But then, I just say, okay rana. No, then by Sunday, we were not able to win to the church because of circumstances, no? So, para na akong nilalagnat. Nilagnat na nga eh, pero sabi ng anak ko, wala namang lagnat yun kasi hindi nga lumabas ng 100. Pero talagang parang may lagnat. I have what we call this like flu. So, that time, wala ako, hindi na ako nakapasok, no? Hindi na ako nakapunta ng simbahan. Until almost 2 weeks na para akong mahina. Ayaw kong magtrabaho, ayaw kong pangalan nito kasi hanggang inubo ako ng inubo, no? So, when I was coughing, I take up a medicine. Kaya hindi ako sanay mag-inom ng mga medicine na yung isang buo, no? Kaya hinahati ko lang yung one tablet. I'm not used to take tablets or medicine na yung whole, no? Kagaya nung ibuprofen, I just take it 1/2. Tylenol, 1/2, no? Kaya pag sabi ko, because I'm not used, kaya pag uminom ako nun, magpantal-pantal yung balat ko. So because of the severe cough, I take the medicine for cough. What happened to me by Saturday and Sunday na maga yung mata ko. One of my eyes na maga. Kaya I didn't went to the church again. So 2 Sundays, I have not even went to church. So anyway, inatake ako ng kaaway. Kaya this is what minsan yung utak natin, pag masama ang pakiramdam natin, wala na higa na tayo kaagad, no? Dahil masama nga. But, you know, that is what I see na yung utak natin pag napuno na yun ng mga negatibo na pag-iisip o thoughts, kaya hindi na tayo makagalaw. We cannot move na, no?
Kaya ayun ang nangyari sa akin. Wa na ko kalihok, wa na ko kanto simbahan, doa ka simana, doa ka Domingo yun nga wala ko makasimba. Salamat gyapon sa Ginoo, but I attended what we call this, the service online. So salamat sa mga sirkumstansya nga gitugutan sa dito sa Ginoo nako tungod kay kung siguro wala kong kuna, kung wala kong kuna ingon ni ato, at least wala ko naka one on one sa Ginoo. Amen. So praise God then. That is why nga ato ang kasing-kasing ato gayong ampingan sa kanunay. Ang atong una-una, nga kanunay natong ipabag-o sa Ginoo. Kay diha sa atong una-una, magikan ka ng tanan nga negatibo ug moadto ka na sa atong kasing-kasing hangtod nga mapuno ka na sa basura ang atong dugan ug mao nang masakit na ang atong dugan. Pandi sa Biblia nagaingon sa Proverbs 17, atong tanahon sa Proverbs 17, unsay giingon diha. Aleluya. Proverbs 17 verse 22, atong basahon, unsay giingon sa atong mga Bible. Let us read Proverbs 17 verse 22. Niingon siya sa atong mga Biblia, nagaingon siya diha. Praise God. Proverbs 17:22. Okay, let us read. Being cheerful gives you health, healthy. It is you that it is slow death to be gloomy at all the time. Ito pa niya niya. Ang pagkamalipayon makaayos sa panglawas, inanay ang kamatayon, ang pagsubo kanunay. So a merry heart do it good like a medicine. Sa ato pa, kung ang atong kasing-kasing malipayon, sa ato pa, diin man na magikan diya sa imong panguna-una. So ang imong kasing-kasing kanunay sad kana siyang repress pinaagi sa gahom sa espiritu nga nagpuyo diya kanimo. Now, kung wala diya kanimo ang espiritu sa ato pa, kanunay na nimong mabati ang nagkalain-lain nga trauma nining kinabuhi. Ah, no? You can feel every trauma in this life if you don't have the joy of the Lord, the Holy Spirit that is in your heart. Wala ningon siya, a merry heart do it good like a medicine. Sa ato pa, ang malipayon nga kasing-kasing daw sa mga tambal kana sa atong dughan. Amen. So gikinanglan nato nga ato gayong tan-aon kanunay kun unsay gitudlo kanato sa atong sa Biblia may tungod sa atong kasing-kasing. Kay dili buot ang Ginoo nga atong kasing-kasing masakiton. Kay kung masakiton nagali ka ng atong kasing-kasing, ang tanan nga atong mga pangandoy, ang tanan nga atong tinguha, ang tanan atong mga damgo, ang tanan atong mga gipaninguhaan, sa diyang maayo pang ato ang inang takasing-kasing, mga wala na kana. Nganuman, tungod kay mawad-an kita o kadasig, no? Mawad-an na kita o inunta kalipay, no? So, ang sirkumstansya nga atong nabutunan, it will lead us to disappointment, no? It will lead us to discouragement and even dissolution. Even dissolutionment. Di nata makaibalo unsay maayo tungod kay ang ato ang kasing-kasing na puno na sa inunta mga stops nga gikan sa ato ang huna-huna. Amen? Kaya nga itong una-unaan na di magikan kaning mga butang nga negatibo. That's why nga, giisugo kita sa Ginoo o giatagan kita niya o mga pamaagi ingon nga tambal sa atong kasing-kasing aron dili kita atakihon. Amen? Kay ang kasuguan sa Ginoo kung ato kining tumanon sa ato pa, atong nadungog sa atong pagbasa, o sa atong pagpamati sa mga maayong balita, mao kanay maghantag kanato ingon taog pagpanudlo
aron ining kinabuhia, ato gayon kining mahimo, ug ato kining mabatunan. Tungod kay ang pagpaminaw ug ang imong paginunta, pagbasa sa pulong sa Dios, kung dili na nimo buhaton sa matag karunugunya, dili ka makatuman ug unsay iyang gisugo kanimo aron diya sa imong dughan makahimo kining manalipod sa imong ingnunta. Huna-huna, aron dili ka makapasulod o makadawat sa mga bad news, no? Dili mo na madawat ang mga bad news. Usay na amangod kita ng dali ra kaita madahig, no? We always want news, good news, but when bad news na gani, wa na, no? But you know what? Ang tambal good sa good news, o ang tambal nato sa atong bad news, ato nang una-unaon nga positibo, that in all things, it works together for good, no? When you love God, ang tanang butang sa imong kinabuhi, may tabo, doon na yun ay purpose sa Ginoo. So you better think positive, no? Instead of negative. Because you know what? Kung naanagali may tabo ka na to, di na ta mag-uol. Unta. Maningong kung unta, kay kasagaran, mag-uol, manggidayin, inig ka bad news na. Diba? O sayang, ato ang yunahuna, inig bad news na, wana. Tiurok na tadayon. No? Pero ang tao nga na akang Kristo, no? Ang tao nga na akang Kristo, dili kayon mahadlok sa bad or good news. Ngano man, the same time ka ng good news, na amang gyapoy na yung nagpaluyo, ana. Ang bad news, na gyapoy nagpaluyo ni ana. But we have to focus on the right thing nga diin makaayo sa ato ang kasing-kasing. No? We have to focus on the right thing that it will make our heart merry. No? Dili ka ng dautan dayon, no? Na naganit ay damgo nga bati. Wala na, bati na itong nahuna. You know what? In your dream, sometimes you dream mga bati, di ba? When we dream bad dreams, we have to seek God. When we dream good dreams, we have to seek God to ask Him a wisdom. No? You know, kung dili ta kamao ni ana, no, dali ra ta madismaya. Amen? So, kung ato ka ng buhaton sa atong pagkinabuhi, remember nga ningon ang scripture sa Galatians 5, atong tanaan unsay gingon sa atong Galatians 5. We read the Bible in, we'll go to the book of Galatians chapter 5. Atong tanaon sa gingon dia, verse 23 and 22-23. Atong tanaon sa gingon sa atong Bible. Muna kung di ta mag-ukay sa atong Biblia, mag-ukay ta sa magasin, mag-ukay ta sa nagkalain-lain na ito nga, kana atong Facebook, lain atong ma, ing na makita diha. So, malimtan nato ang Ginoo sa ato ang inunta kahimtang. Muna maluya kita. But when we focus our thinking, no? At i-focus atong panguna-una ngadto sa Ginoo, no? Mahimong maka baton kita og bag-ong kusog. Kay mao na ingon niya sa 22 Galatians chapter 5 verse 22. Apan ang espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon. 23, pagka mapainubsanon o pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Okay? So kung naasya diya sa imong kasing-kasing, it will produce love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. Sa ato pa, kung mao ka ni naasa imuhang kasing-kasing, wagi makasuki nimo nga mga buhat sa kaaway. Amen. Kay kining atong kasing-kasing na adiya nga atakihon kita sa kaaway mo na iyahang lugnganan, lubuganan, no? Anak mo lubog. Ngaron kita maluya, no?
O na nga, di na to napalugon ka ng mga bad news sa ato ang dughan. Ato nang ilabay, isalibay ta ng mga stop bad news or good news. Kanang good news, imo nang i-adapt. But you have to, kanang imo nang i-apply sa imong kinabuhi. O unsay imong naibawaan. Sa bad news, i-apply gyapon nimo ang pulong sa Ginoo. See? I-apply gyapon nimo. You have to apply. In times of good and bad news, you have to apply the word of God. Kaya nga naman, siya may makakuha ni anak sa imong kinabuhi. Amen? Siya may magatudlo ka nimo, unsao nimo, nga i-roll na nimo sa imong heart. Kining maong mga gasa sa Espiritu, this gift of the Spirit, it will roll your heart. Kung maoni ang naanimo, a healthy heart, kung healthy ang imong heart, maoni siya mo roll nimo no sa imong dugan. It will the healthy heart is rolled by the God Spirit, not our flesh. No? Sa ato pa, kung mao ka na i-roll nimo, sa ato pa na kay kalinaw. Pero wala gani kay kalinaw, ang flesh nimo oy nag-roll sa imong heart. So we have to remember, the healthy heart is rolled by God's Spirit, not our flesh. Amen? Salamat sa Ginoo. So, the scripture says, out of the heart issues. Tanaw ng atong kasing-kasing, kung unsay naa sa atong una-una. Kay ang sa una-una, nga daotan ang murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, no slander. Mao nang naadya sa mga unclean na siya, nga diin magsamok sa atong kinabuhi. No? Magsamok sa atong kasing-kasing. But kung ang Biblia mo'y nagatrabaho sa imuhang worried nga kasing-kasing, no? Di gyud ka ma-strong. You will not be strong. Ano man. Kaya ngayon mo ang nagtrabaho because the worried ang dili man Biblia ang nagtrabaho sa imong kasing-kasing. See? Mo na nga kinahanglan gayud nga ang Dios nga nagbugna sa langit ug sa yuta mao gini atong pabantayon sa ato ang kasing-kasing. Amen. Mo na gingon nga ang Ginoo gusto mo bantay sa imong kasing-kasing. Maniningon siya diha sa atong gibasa kaganina, di ba? Nga sa Filipos 4, di ba? Sa Philippians chapter 4 verse 6 ningon siya. Ug ang kalinaw sa Dios, and God's peace which is far beyond human understanding will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Kung imo lang yung ipokus ang imo nauna ngadto sa heavenly things, no? Kanang gikan gyud sa Ginoo ba in God's word, no? So ang imo ang kasing-kasing iyan ang panalipdan. Amen. So mao ni atong mga ingnon ta gikahinaman adlaw-adlaw ang atong dughan dili magmasakiton, dili ba? Mao ni atong kinahaman nga gikahinaman nga ang atong kasing-kasing dili magmasakiton. That's why niingon sa Salmo ni David in Psalm 73 verse 26. Atong tanaw napit na sa tanahuman in 1 hour, dali ra kaing oras, no? In Psalm 73 verse 26, matod pa niya, my mind and my body may grow weak, but God is my strength. He is all ever I need. Isya. Ang akong salamutan og lawas maluya, apan ikaw, Dios mo ang akong kalig-on, ikaw ang akong gikinahanglan. Okay? Ato pa, siya lamang gayud ang atong gikinahanglan. So atong kasing-kasing, atong ihatag sa Ginoo kanunay. Atong ipahinlo sa Ginoo atong una-una. Mawitan ni ingon siya sa Romans 12 verse 1 and 2. Ang atong gusto sa Ginoong living sacrifice, atong kaugalingon nga buhi, no? Then, ngang atong una-una, atong ipausab sa Ginoo, no? Ningon siya, nga atong ipausab sa Ginoong, ato ang una-una, atong panguna-una. Aron masayod kita, unsay pagbuot niya. Amen?
sumana makapahuway kita kun ato ka ng buhaton. Pero dili na nato buhaton, di ta kapahuway. No? If we will not do what the Bible says, if we will not obey what the Bible says, we have no peace at all. Amen? Nana, naratay peace, ug natay kwarta. Nya, taon-taon naurot ang kwarta, gilupad na, wan asad tay kalinaw. No? So, mga nagingon diri. We have to, what we call this, what nangon siya din sa atong, nangon siya diri. So then, my friends, because of what great mercy to us, God's great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer. Number two, do not conform yourselves into the standards of this world, but to let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and pleasing to Him and is perfect. So, sa ato pakinanglan, gihangyo kita diri sa ato ang ni Apostol Pablo sa libro sa Roma, Kapitulo 12, Versikulo 1 ug 2, nga tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios diri kanato ang iyon kita niya sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Balaan o makapahimot kaniya kay mao kini ang matud nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Number two, ayaw kamo paghiuyon sa pamatasan ni ining panahuna, ipabago hinoon sa Dios ang inyong panghunahuna ug ang inyong kaugalingon pinaagi ano, ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbabago sa inyong unahuna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. So we have to read the Bible, no, heartily, earnestly, no, and carefully. Ngano man? Kay kung dili nato kani kinasingkasingon pagbasa, dili nato ibutang sa kunguna atong unahuna og di nato taguan, i-care nato, tagaan o pagtagad, di gini nato, mahimo. Ano man? Tungod kay diri sa pulong sa Ginoo, siya ang nagaingon ni ini, dili ako. Igo rasad ko nagsunod. Di man ako matuman ang tanan, apan diya sa grasya sa Dios kikinanglan ato gid kaning tun-an adlaw gabi eh, aron dili kita magmasakiton. Labi na ang atong kasing-kasing kay diya niini morning tinubdan sa kinabuhi. Kini mo ay gigikanan sa atong kinabuhi. Kining atong kasing-kasing o dili na mo pitik. No? Nawa na tay kinabuhi. Ime? O unsa may nipitik diya sa imong kasing-kasing that is the spirit of the living God. Ime? That is within us. Within you and me. Muna nga, gusto sa Ginoo nga ipa, bantayan gayud niyang atong kasing-kasing, more than the treasure of this earth. Kay ang atong kasing-kasing diya magikan, ang atong identity nga tinuod kung kinsa gayud kita. Amen? Diya sa atong kasing-kasing, nagasulti kung kinsa kita. Diya sa atong kasing-kasing, nagsulti sa atong mga damgo, sa atong mga desisyon, sa atong mga desire, o sa atong mga ignunta, a passion. O mao kini ang mukunikto, mukunik kini, mani mo intaning manguriente ngadto sa Ginoo. Amen. Kay kung wala kining atong kasing-kasing, wa na tay kinabuhi. Tubi. Mao na giingnon nga, tungod kay ang atong kasing-kasing, it is the source of everything we do. Wala yung ingon si Solomon, this is the wellspring of life. See? Sa ato ginasyang ampingan. Dili kay nato tagaan og sakit sa atong ang atong kasing-kasing pinaagi sa atong mga negative thoughts. Unsay gani atong mabati, ato da yung isod sa atong una-una, then ato da yung sa atong dugan, bugawas da yung sa atong baba. Wapagani na itabo, na si mong kinabuhi, nga naman, imo naman gideklara. So we have to speak positive every time. No?
diya sa libro sa Proverbs 14:30 na yun, a heart of peace gives life to the body but enjoy rots the bones, no? Ato pagikinala nato ning buhaton. Kanunay taning tagaan ug pagtagad nga mga pulong sa Ginoo kay makaayo kini sa atong dughan. Kining atong dughan ug magmasakiton wana. At akihon tadadon dentro sa ospital na. Wa na. Busa niini gitudluan kita. No, gitudluan tika. Gitudluan kita. Unsao na to pag-amping nga dili kita masakit. Dili magmasakiton ang atong kasing-kasing. Amen? So, niini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Usay ng atong mga walay mga hinungdan nga atong gitagaan og pagtagad ining kinabuhi ah. Mo'y dako kay gluna sa atong kasing-kasing. Apan ining orasa sultian ko kamo. Jesus is knocking at the door of your heart. He wants to go inside your heart. He wants to stay or to live within His people. Gusto siya makimupuyo, taliwala sa iyang mga katawan. Dili sa buot nga mupuyo sa atong kasing-kasing, kanang problema, mga sitwasyon nga di nato masulbad, ang kagool, kabalaka, sakit, balatian, unahuna nga di maayo. Di na siya gusto, anak. Now, Jesus is standing at the door of our heart. Knock. And He is knocking. It's one of our heart. Kung madungog na ito ang iyang tingog, ato siyang pasudlon sa atong kasing-kasing, mupuyo siya, uban ka na ito. He will soup with us and we will eat with Him. Amen? Now, unsa may imong gustuan ang iyang invitation that is written in Revelation chapter 3 verse 20. No. Listen, I stand at the door and knock. If any hear my voice and open the door, I will enter into their house and eat with them and they will eat with me. Oh, klaro kay na, no? Mukaon siya uban nato, musaw siya uban nato. Unsa man lang nasa imong kauna-una. Unsa lang nasa imong nauna nga dili mawala. Nga mo ni nagsamok sa imong kasing-kasing. Nga daw magmasakiton na lang ka. No? Nga daw mapulaan na ka. Na wala na kay gana. Wala na kay paglaom. Buot sa Diyos, hinluan ka ng imong dughan. Pasudla si Jesus nining orasa sa imong kinabuhi. O gihatag ka niya. Unsa nang naani mo. Kaya diha sa iyang, sa iyang pagkasiya nga na ang gamhanan niyang mga kamot, nga hawag kay na siyang mga bukton. Ang iyang abaga nga dako kay nagpasan sa kalimutan. Aron kung kita mo duol ka niya, bisag unsa itong pamanit. Puti man kita, pula, tabunon o maitom, mo duol kita ka niya, ready kay siyang mudawat ka na to. Mo ilalang taniya, mo kumpisa lang tanga si Jesus atong Ginoo o atong tuhan nga siyang nabanaw gikan sa mga patay, sumala pa sa Roma, Kapitulo 10, versikulo. Ano ibi? Dawaton taniya. Diigit siya magdaduha pag dawat ka na to. No? O diya sa inyong mga pag-anto sa inyong mga kalisdanan, karundain kung inyo siyang dawaton, pasundo ninyo siya. Matod pa niya, kini maong adlaw sa inyong kaluwasan. Sa ikaduang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2. Nanuras na, aron inyong mabatunan ang inyong mga kasing-kasing dili magmasakiton. No? Kaya mga batanon pa, wala na, tungod sa mga problema. Kay pasanon ang problema, di man na tumapasan ang problema, baya. Dili na tumapasan ang kaguol, di na tumapasan ang sakit, di na tumapasan, pero pasanon yun sa tao. Ano man, tungod kay wala sila'y pagsalig sa Dios nga gamhanan sa natanan. Amen. Ang Ginoo kanunay mag-una kanato sa diyang kita, musalig kaniya. O kanunay siyang mag-uban kanato sa diyang dili kita, mayingon di ka na ako, pasundon sa akong kasing-kasing. Kung sa diyang nag-ato siyang pasundon, ubanan kita kaniya, hangtod sa katapusan sa panahon. No? Aron nga noon sa ituyo sa Ginoo, nga noong ubanan ta niya, aron dili kita matarog sa mga bati o mga nindot nga balita. Mga na'y gusto, mga na'y
katuyuan sa Dios nganong ubanan man taniya hangtod sa katapusan sa panahon tungod kay aron dili kita matarong. Amen. Mo na nga ang atong kinabuhi nining orasa atong isurrender kaniya magampo na kita. Praise the Lord. Thank you Jesus. Ay mong kalimot na kining atong pagsurrender kaniya ato ning mabatunan. Ngano man ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Kay mao kini ang pinakadakong bahin sa atong ingnunta kinabuhing Kristohanon. Hallelujah. So mag-ampo na ta. Sabat sa mga pag-ampo, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ayaw mong kalimot nga kining atong pag-ampo, inyo ni Tagalog pagtagad, dako kayo ni kahimuan sa inyong kinabuhi. Kay dili mo magpabilin sa inyong daan nga pagkatao. Mabag-o gayud ang tanan nga prinsipyo ninyo, maadto na gyud mo tanan sa Ginoo mo salig. Ano man, kaysa may mutuyok sa inyo hang kinabuhi, dili ako ang Ginoo. Kaysa masag ko, siya rasay nagtuyok sa akong kahimtang tanan. Amen. Amen. Praise God. So, ampo ta, amahan nga naka sa langit. Sabat sa pag-ampo. Hallelujah. Amahan nga nako sa langit. Amahan nga nako sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidul ako kanimo o Dios. Ani amidul ako kanimo o Dios. O sa kamakasasala. O sa kamakasasala. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa tanan kong mga sala. Sa tanan kong mga sala. Nga nahimo batok kanimo. Nga nahimo batok kanimo. Sa pulong. Sa pulong. Sa buhat. Sa buhat. Og sa unahuna. Sa unahuna. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako sa imong hamili nga dugo. Sa imong hamili nga imong giula. Nga imong giula. Ngadto sa krus sa Kalbaryo. Sa krus sa Kalbaryo. Gikan sa akong pagkahimugso. Gikan sa akong pagkahimugso. Sa sabakan sa akong inahan. Sa sabakan sa akong inahan. Hangtod nining panahona. Hangtod nining panahona. Ug salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong. Karon dayon. Karon dayon. Giabrihan kong akong kasing-kasing. Akong kasing-kasing. Ug sumulod ka kanako. Sumulod ka kanako. Nagatuo ako. Nagatuo ako. Na ikaw akong Ginoo. Na ikaw akong Ginoo. Ug nagtuo ako. Ug nagtuo ako. Na ikaw ang gibanhaw sa Dios. Ikaw ang gibanhaw sa Dios. Gikan sa mga patay. Gikan sa mga patay. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa imong mga pulong. Sa imong mga pulong. Kay imong giandam kanako. Imong giandam. Nining adlawa. Nining adlawa. Diya sa akong pagkadungog. Diya sa akong pagkadungog. Tabangi ako. Tabangi ako. Nga diya kanimo. Diya kanimo. Ako mga lagad. Ako mga lagad. Sa tibok kong kasing-kasing, sa tibok kong kasing-kasing, sa tibok kong kalag, sa tibok kong kalag, unahona, unahona, og busog, og busog, og magasimba kanimo, magasimba sa espiritu, sa espiritu, sa kamaturan. Salamat Ginoong Hesus. Salamat Ginoong Hesus. Sa imong pagtudlo kanako, sa imong pagtudlo, sa akong pagabuhaton, sa akong pagabuhaton, aron nining kinabuhia, aron nining kinabuhia, ikaw man maipadayag, ikaw man maipadayag, og salamat sa kapasailuan, sa akong mga sala. Ug salamat usab Ginoong Hesus. Salamat sa imong pagsulat sa akong ngalan, sa akong ngalan, sa basahon, sa basahon, sa kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus Kristo. Sa ngalan ni Hesus. Ina akong gipangayo, gipasalamatan. Amen. Ug amen. Ug amen. Kay nakadawat ka na sa atong Ginoong Hesus nga atong Ginoong manluluwas ug kanining adlaw na himo kanang anak sa Dios. Amen. O kanay mo ka namang anak sa Dios diya sa nanghingapin yang bandi sa langit. O grasya sa sa ningyapin niyang grasya, giyatagan kita niya sa walay puas niyang panalangin. Amen. Sa ato pa, ang katungod giyatag na sa Diyos diya sa matag usaka nato nga may ilakan niya nga atong Ginoong manuluwas. O niini ato kining i-claim sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili lamang kaysa panahon nga kita nagkinanglan, kundi sa tanang panahon, ato gay kining i-claim. Kaysa atong pag-claim, sa maranga kung dunay nang padala ka nato, o butang, unsang atong iyalang ipadala ka nato, dili na nato i-claim, di gina nato madawat. Amen? Amen. Amen. O sa ato kining i-claim, o gatagan nato, tugutan nato, ngampulong sa Dios musulod sa atong lugan, atong ikinabuhi, kay sumala sa iyang mga pulong, sa diyang ato kining ikinabuhi, sa unsan niyang gisaad, sa tanan niya mga katawan, dili gayta niya pakyason. Amen? Amen. O nagingon niya sa Josue Kapitulo 21, versikulo 45, ang tanan niya yung gisaad sa mga Israelita, wala gayon. Usa ni Adto, wala niya tumana. Amen. So mausap kita karun, tungkay siya ang Ginoo,
kagahapon, karunugang ugma, walay pagkabalhin. Sa Hebreos kapitulo 8 versikulo 13. Aw kapitulo 13 versikulo 8 sa libro sa Hebreos. Salamat sa inyong pagpamati ug akong hiatag ang panahon sa akong kapartner. Salamat sa Ginoo. Okay. Ikaw na sad. Praise God. Mo nang panahon. Ug natapos usab ang atong panahon dinhi sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsoonan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna kamo mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com. Sa Messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsoonan, mga kagalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi. Uwan sa kong kapikas, Biti Canapi. Malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Diyos. Sa ngalan ni Jesucristo, maana kaninyo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Kung kaninyo nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli o malipayon, kadto sa bugtong Diyos na atong manluluwas, pinaagi kang Jesucristo ang atong Ginoo, ang kalangdong gahom o autoridad, sukad pa kaniadto, karon ug hangtod sa amen, ug amen, ug amen. So hangtod sa sunod, mga kaigsoonan, ayaw mo kalimot pag-share ni natong Facebook Live. Ubot ka mo magsunod, usab ka nato sa ato ang tulumanon sa matag adlaw nga Domingo. Atong live radio broadcast, no? Pwede sa mininyong paminawon sa atong Facebook Live. Hallelujah. Sa 540 kilohertz, no? Cebu, DYRB. Si Pilipino Cebu. Hallelujah. Magita lang na ninyo sa atong Facebook ug ato sa nang inyo sad ming mapamati ug ayaw mong kalimot mag-share ni ana ug hain ni ana. Ug do na sa kitay nga tag adlaw nga tulumanon everyday Bible study nato sa atong grupo, no. Pwede sad mo mamati diha ug nanay mga pastor sad nga gipaymutang sa Dios di aron makatudlo pod sila ug dugang pa dili kita kanunay na adiha. Apan uba apil kita diha sa maong everyday Bible study group. Pwede mong mamati para makabaton sa mo og dugang pangkaalam may tungod sa maayong balita nga diin atong gitun-an na nakita karon sa libro sa Nehemiah kapitulo 4. So matag adlaw kana. So pwede mong mamati og ato sa nang i-share para daghan pod ang maluwas. Amen. Amen. Ug alang sad sa gusto mga pag-ampo na kita sa International Prayer Group matag adlaw sab karong alas 2:30 diri magsugod na kita ug mauman kita unya sa alas 4 pasado na usay alas 4:30 usay alas 4 magdepende sa gidaghanon sa mga participants, no. Sa grasya sa Dios ug sa iyahang panahon nga gihatag diri kanato usa daghang kaayong salamat. We love you all and God bless us all. Amen. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Bye-bye. Hangtod sa sunod. God bless you all, brother and sister. Amen.